Sulod sa taas nga kasaysayan sa Pilipinas, supat ka beses kini gisakop sa upat ka gamhanang imperyo o kahibaw mga Pilipino kung unsay kinabuhi sa panahon sa mga Godzilla, Amerikano ug labaw sa tanan sa panahon sa Hapon nga mas duol sa tuang panahon karon ang mga panghitabo sa kasaysayan. Kini ang istorya sa kinabuhi sa atong mga katigulangan ug kung unsa kaadunahan ang atoang kultura sa wa pa niabot ang mga mananakop sa atoang mga kapuluan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong panahon sa wa pa moabot ang mga Godzilla sa Pilipinas, sa mga kababayenan parehas raw status sa mga lalaki sa sosyalidad. Pwede silang makig-divorce o makasunod sa mga katigayunan sa ilang ginikanan o pwede pong mahimong leader sa mga barangay o ilahang teritoryo. Ang mga kababayenan mo'y naay katungod o gahom nga mohatag og pangalan sa ilahang mga anak. Makapili po sila og kung kinsa ilang gustong pakasla ng mga kababayenan pod mo'y mangulo sa mga religious rituals nga tawgon sila kaniadto og mga babaylans. Isip respeto sa mga kababayenan kaniadto ang mga lalaki maglakaw luyo sa ilang mga asawa. Sa panahon sa mga Godzilla gitangtangan sa katungod ang mga kababayenan o gipugos nga magpundo ra sila sa balay unya gitawag og kademonyohan ang mga ritual sa mga babaylans. Gipuwersa ang tanan nga kinahanglang naa ra gyud sa balay ang mga kababayenan nga timanon nga murag Maria Clara. Ang sosyalidad niya atong panahon nga gawasnon kaayo sa tanang butang wala nato kini makuha sa mga Amerikano kundi nakatatak na kini sa atong mga Pilipino sukad pa kaniadto. Niadto pong panahon na hasta mga homosexuals gitolerate ra o walay diskriminasyon tungod kay aduna man po'y mga babaylans nga mga lalaki. Walay prostitusyon tungod kay gawas ng tanan nga mopili silang gusto, pwede pong mag-asawa og pila ka babae ang mga lalaki as long as kaya nining suportahan og equal ang paghigugma sa kada usa sa iyang mga asawa ug of course kinahanglang adunay pagtugot sa babae. Simple ra pod kayo ang relasyon sa mga pangulo sa iyang mga tawo nga nasakupan. Magbayad rag tributo ang mga tao niini baylo sa proteksyon nga ihatag sa mga pangulo sa ilang lugar ug moalagad sila niini sa panahon sa gubat ug kalinaw. Ug kung kurap ang pangulo or salbahe sa iyang nasakupan, pwede kining tangtangon sa mga tao sa iyang pwesto bisan pa man miyembro kini sa noblesa or dato. Bisan babae pwedeng mahimong dato kung maipakita niini ang iyang abilidad sa paghunahuna ug kaisog ug kamaayo sa pagdumala. Kahibaw po ng mga tao kaniadto sa pagpanano ug humay, usa sa mga kamatuoran niini kay ang hagdan-hagdan nga humayan sa Banawe nga gitukod sa wa pa moabot ang mga Godzilla. Matod pa mismo ni Miguel Lopez de Legazpi ang konkistador nga nisakop sa mga isla ug maoy nagtukod sa Pilipinas nga sobra kuno kadaghan ang pagkaon ilabi na sa humay ug bino. Basta pod sa mga kabaw nga daghan kayo, baboy ihas ug nga kanding niadtong niabot kini sa isla sa Luzon. Niadto pong panahon na doon na po kita'y nindot nga relasyon sa lain-laing nasod, daghan ng mga Arabo, Indiano, Insik o uban pang mga lahi nga nakipagkalakal sa lain-laing isla sa nasod. Labaw sa tanan ng mga insik nga na-impress ato ang katigulangan sa ilahang pagkakamatinuuranon o dili kamaumamakak. Daghang isuwat ang mga insik sa mga lakal mahitungod sa mga Pilipino nga kinikunong mga tawhana sobra kaanes ug ang labaw ang sinaligan nila sa kalakal. Matod pa sa mga insek nga bisan biyaan pa kuno nila ang dalang kalakal sa mga baybayon, way mo hilabot niini. Mohangyo ang mga Pilipino sa presyo or baylo sa kalakal pero dili sila manghilabot sa mga produkto. Niadto pong panahon na aduna sila judicial system sa lain-laing isla. Adunay mga balaod nga gisuwat o aduna po'y wa masuwat. Ang mga balaod nga gisuwat kay ang mga provision pahitungod sa civil rights o criminal law. Ang mga dato o ang mga elders sa mga barangay ang muhimo sa mga balaod o ipakatag sa lain-laing lugar pinagi sa mga umuluhukan para masabtan sa mga tao ang mga balaod. Ang mga dato o mga elders ang mahimong huwes kung adunay dispute nga mahitabo sa mga tao. O kung ang dispute gikan sa lain-laing barangay, magtukod sila usa ka grupo sa mga elders nga gikan sa duha ka barangay nga adunay dispute nga mao'y mosulbad sa problema.
Kung mamatud-an nga nakasala ang silot kay magbayad og multa or pagkapriso or kamatayon, adunay torture tungod kay kumon kini niadtong panahona kay dili man pud perpekto ang ilang sistema kaniadto, pero at least aduna sila'y nagdagan nga sistema. Taas po ang literacy rate ni atong panahona. Ang mga Pilipino kaniadto adunay grado tungod kay aduna kitay kaugalingong writing system nga kung tawgon baybayin, tanan kamaong mubasa o kamaong musuwat. Maong nakuratan ang mga katsila sa mga Pilipino sa dihang niabot sila sa atong nasod. Tungod kay kamao kini musuwat o mubasa o tungod ato wa na maglisod ang mga misyonaryong katsila sa pag-convert nila sa mga nitibo sa Katolisismo. Ang atong mga katigulangan sa wala pa moabot ang mga katsila, dili mga nitibong nagpuyo sa lasang og mga wild nga tawo. Adunahan sila sa kultura ug advance ang ilang sistema niadtong panahona. Og sa dihan niabot ang mga katsila tanang butang nga threat sa ilang pagdumala ilahang ipangguba sama sa mga dokumento, sculptures tanang butang ilahang giguba o giilis ang ilang sistemang kolonyal nga nagulipon sa to mga tigulangan sa dugay nga panahon. Bisan pa man aduna gihapon nindot nga nahatag ang mga katsila sa to ang kultura, pero unsa kahay nahitabo nato kung wa ta masakop aduna kahay nasod nga Pilipinas? Dari na lang ko ito bagayaw galimot sa pag-subscribe dari sa Abisel TV para sa mga musunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.